Atong pagtagad kay dunay giuli diri nga laptop, doon na pod mga higalay sud ani nga kwarta, dollar bang sud, doon na po yung Philippine money mga sukin tigpaminaw, og doon na pod mga higalay Philippine passport, og doon na po iyang visa, no? Ngato dito Siemens book na apod, no? Kay kini ding ato mga higalang tag-iya usa ka babae kini nga nagsakay sa cruise ship mga sukin tigpaminaw. Nya nauli diri sa Pilipinas. Unya unsa bang hitabo ang mao maning nabiyaan mahinuon ni sa taxi. So mapasalamaton ta kay taxi driver mahigalangan nakakuha ni ini iya pong giuli diri sa atong Sibianan. So mo nang diri nag-abot sa atong Sibianan. Unya kani mo ni ang video mga higala, no? Sa kuana pag uli mga higala ni ining maong kuan mo ni ang taxi driver nga ato mga higalang makauban sab karong nga buntaga, kini ang taga kuan siya ni mga higala taga Balisong, Argao nga si Ryan Intisi nga mao mga higalay nag-turnover ni ining maong laptop diri sa atong Sibianan nga dunay sud mga higalang mga importante nga mga dokumento na apod mahigalay kwarta o guban pa mga sukin tigpaminaw, no? Okay, so mo ni siya mahigala kining babae nga nakayelo ato ni kauban karon kay karon pa man nahitabo gyung buntaga ang kinini ang si Angeli Dinoy ato ni makauban sab karon kay tungod mga higala nga kanana ang apil sa tas kalipay mahigala sa iyang kalipay og kini pong ikaw taxi driver ka malipay masag ka nga kanana kay butang nga imong mauli unya nakahatag ta kalipay sa atong isig ka tawo. Kanya ang giulian sad na lipay sad mahigala nindot kayo ang atong auras kabuntagon. Mo ni nakanindot mga sugid tigpaminaw. So mo ni ang iyang kinini ang riya sa gawas nga bahin sa pag turnover na mo na nga ato siyang hinabion karong nga buntaga mga sugid tigpaminaw. Okay, so unahon ta papaghinabi mahigala kining taxi driver nga si Ryan Intisi ani asa tong Sibianan karon si Ryan og si Angeli Dinoy. Okay, so mo ni mga kigalan karon lang gyud bag-uhay lang gyud, no? Okay, Ryan, may buntag nimo yan. Oh, kumusta man ka? Okay ra. Okay ra. Wait. Unsa man ang imong taxi nga gidriban? Card niya tunay pero si Katoy na siya nga franchise airport. Oh. Dili ni kanang yellow taxi pod, lahi po na. Cebu City Airport Taxi Operators Incorporated. Munang si Katoy siya pero kuan siya sa card siya nga kuan. Oh. Company. Pila naman usa man kakadugay nga nag-drive og taxi? Since 2011 din ning undang ko anang uno lang kay uso mo itong tulis sa una. Apit may ako namatay mo sa una gitulis ko. Uy. Naka-experience sa kag tulis? Katong gilabayan sa katong bag-o pang gipatay dito mo tao gilabay. Sa una niya ning undang ko kay pagbalik ko pag kuan ni Duterte. Na kuan. Sa Duterte time na ka nabalik? Balik og panaksi. Kuan naman nang ship naman ang kuan biyahe. So, natagam gyud kadali di ito. Murag na trauma ko kay wa naman paktiyo naman kita ko ato. Unsa hitabo dito? Mao na imong experience no? Kuya was sa experience. Nanakay upat ka tawo niya pahatod sa Camilla ba, Bangkal. Nagdaog ka ng gift ba kay mo tambong lagdibo sa uyab niya. Ito nga pag abot ito gitiuna ko dito. Uy, suod sa Camilla. Gigapos ko iunan ko duha ka diri tubangan uluyo niya pagkuan kuha ang kung kwarta niya gamay ra tong kwarta nako man nagkuha gigapos ko na malit og shabu nanuyo pa sa auto. Uy nya human kuya wano ingon alang man kuno sila kay gamay ra ang kwarta mo to gidako nila di atong gilabayan karong atong dito sa Punta Inganyo katong report na mo dito gyud dito gid may gani kay patyo na ta ko nagsige nag-ingon ang itong nag-drive sa taxi nga pusila na kay kitaan ta timing giga na ay multicab nga naka ning gawas ba niya nasugaan me ito nga nakuan ko ato dagan sila gida imong taxi gida nya gigukod gito sa mga pulis na buslot ko tong kuan kay sukol man og pinusilay di ato sila sa hangar na kuan 2011 to na hitabo. Okay, kuya, saan na imong kaagi na isang pagka-taxi driver? Muna nga, kuhan kayo. Risk ko kayo ning kuhan. So, same area, katong latest na to nga na-victim sa may Bangkal. Katong taga-Bangkal man to? Katong... Bangkal po dito to, MRG. Taga-Bangkal to, Indaykin. Taga-Bangkal to, no? Katong na, kuhan karon muraglaw matong tingog, okay? Kuhan ako, okay? Muraglaw matong tingog sa atong interview, okay na ba? Sige. So, katong iriyahan murag labayanan nitong iriyahan kumahon kanang
kanang kuan Mactan Newtown, kuan man na sa una, sagbutan man na diha. Dagan kina diha. So 2011 diin man to nimo kinini ang kuan makasakay to maong kuan Marina Mall. Marina Mall. So dili dapit sa may airport di ay. Diha. Oh, so upat ka tao sila. Sayo pa man to niya. Oh, mahon sa oras ha. As 8. Okay. Sige, padung ang mikropono gamay. Alas mga sa sa gabi eh. As 8. Unya nagpahatod nimo padung sa bangkal. Kamilya man di okay ra ko niya. Disinti man kayo. Disinte. So nagkapag upat ka tao. Usa sa tapad nimo. Nya. Unya ang tulos sa likod. Pulos mga lalaki. Puro laki. Namang uban ana nga taxi driver nga kung pulos lalaki di mapasakay. Di, kuan man ko ato kay bangkal may kamilya man ang pahatdan niya. Tanaw na ko humot pa kayo niya naka napay gift bag nga gida kay ngam sila mato sila dibo. Mapilay pangidaron to mga tawhana. Ang katura mga tubangan mo na kuan ako murag 20 kapin niya katong luyo mga minor pa mga ganito. Siguro kuan. So gida ka sa may kuan imong gidasal dito sa may dapit sa may bangkal kay patod sa kamilya sa bangkal. Dito gud sud mi sa kamilya bangkal. Uy, nakasod yun mo? Sa guardhouse. Pero wa pa'y guard kay bago pa man nag-ikuan. So, panahon na niya. Sige na mag-ingon nga, pawa, din ko klaruha kung na, tawagi ko nag-usab. Pagtawag, gitiunan ako di sa luyo. Nya. Kato di ilang bag nga gida, gapos dito og kuan. Kanang, kuan sa, Gi-blindfolded ka? Gi-blindfolded. Amo na to. So pag blindfold na nimo, motong gipulihan ako drive. Gipulihan ka drive? Nya, gipahigda ko sa luyo. Nila, sandigan. So dito ka na atong area sa may bangkal gapon nga kuan. Okay, ato ta. Pag human nila og gitaga ka sa auto di ay kumahon. Wa agbayan ko nya gapos man akong liston duha ka buok gitali man gipaluagan mo to gipa lakaw ko giagbayan ko lang duha kay so gigapos og liston ang imong tiil. Hasta imong kamot. Kamot nako PC may gigapos katong sold sa belt bag aw sa katong gift bag nila. Nya dako tong gift bag nga gisudlan. Kanang kuan god kanang pang regalo god nga. Okay, 2011 magun hitabo so medyo na kuan na to no. Sumod din imong kaagisan. Kuan. Unya mo to nga gida ka dito sa may kuan. Sa Punta Inganyo katong kuanan. Gipanaog ka, gipabaktas na ka, kay gipaluagan man ang kuan. Kuyugan ko nila. Nya nagsigig tion sa kilid na kuan niya. Nagsige na pila ka nagdagpusil, pila ka box na nagdagpusil. Duha. Ang katong naka-front seat o katong nagtion po nako sa luyo. Nya pagkuan. So sa may deklarasyon nga tulis ni. Pagkatong pagtion na dire. Nako. So daan ko pila may korta imong nahatag. 1 to ra to kay alas 2 naman ko ato na nakasugod og kuan kay nagpaayo ko sa aircon ba. Ato nga gamay ra kwarta nya mo to na alang-alang sila sa ilang bisyo. Manguan pag kuno sila lain. Nya samo mabulyaso man kay naa ako. Ila kung ikuan labay na patio na sa tukato nila. Pero pamilyado sa ka? Pastila no? Pila ka bok anak nimo? Duha. Pila may mga edad? Gagmay pa to na. Gagmay pa. So gipabaktas ka kay usilon ta ka? Nya. Pagkuan kay na may multicab naglisod og manunod. Anghilan ka to multicab nga kuan. Kato ra gyud nya. Gitukmod ko sa kasagbutan mo to nga nanagan sila. Mo to pag larga sa taxi gidala imong taxi. Ang akong kamot gian ako sa akong naong di kita na ko sa kuan. Kaya ang blindfold mo imong gitangtang. Asa akong kanang baba. Gibaatan po ka? Asa ang baba para di ka sulti. Kuyawa no? Nya mo to nga singgit ko. Ang taxi aw ang multicab ni ditso. May kay murag naluoy ko to ning atras ug balik giyayungan ko giitsa ko luyo. Sa multicab? Itabangan ko sa ingkaw. So doon ay mga kauban day. Naa siya usa kauban sa multicab niya. Gida ko sa Punta Inganyo, sa police station. Diya sa may kuan Mactan Shrine. Dito mo to nga. Grabihan ka ng bangkal, medyo na ay daghang problema na napita kay mingaw ang mga lugar na indekin. In fact, katibitaw na babae nga gipanitan day, puriya kon sa mga nangaon na diha sa bangkal. Kanang kalawisan sa una, manay kuan kayo daghang kay kadalpit kada semana to. Naon sa orasan naman ka nga na dito sa police station kay gisud ka sa multicab. Alas 12 na kuan. Alas 12 na. So sakay sila nimo alas 8 sa gabi nalangan-langan sa sud sa auto. Nagsige pagtiktuyok suri-suroy niya. Manati time ana sila na ay naglakaw na siguro ni kwarta to ning birahan. Ang kang usa awa na kwarta kay naglakaw ra na. Ngita hilag timing ba niya. To ko tigma ko anay niya. So nanuyop sila pa gyud namalit sila sa ipon diha sa imong auto na suyop. Diha sila. Kuyawa no?
motokurso na kayo. Pero mga Cebuano ra to mga bata ah. Oo, Kay mga Bisaya lagi kayo. Oo, mga patalon gud, mga local boys na to sa Lapu-Lapu. Mm. Ito nga. Ito yung experience. So pag abot nimo sa police station, tugan ka sa police mo ni hitabo. Gukod na dayon. Oo, black nila ang kuan duha ka bridge kay Sian Summit man to atol. Oo. Daghan tong pulis. Mo to nakita nila nalukit nila sa suong niya. Mga pulis pa to kay ditsum day wangwang day niya nakabantay na nabot og hangar og gukod sa Luis Airport. Dito nang layat. Nanguna pagpamusil. Kuya ano? So gibiyaan lang auto. Nya dagan sila. Layat sila. Why nakuha na itong upat? T-shirt naman to yung nabilin niya kuan. Pero mabdak pa ito? Wa gyud. Kuya ano? So nakikpinusilay pa sa mga pulis? Oo, pwede ko nagpamusil sa Kuya, layat. Oo. Kuya ano? So kuya sa nimong kaagi. So 2011 tungod ito tagam ka. Unsa may trabaho na lang nimo itong panahon nang wala ka mag-taxi? Nagwardya mo ka attorney pod sa kuan kanang feedmill ba sa kanang Minglanilla, Warhawk. Iyan ni Sir Tomas. Tomas Limchua. So on Tatay Dudong Limchua. Kuan may kuno ka nang retreat me, ikaw may speaker. Nakakuan ka atong sa dito sa CTN ang kuan ko nimo. Okay. Kaya itong mga tao nilang na Limchua, gipakuan man ito ato sa Holy Week. Nag-iimbitar ko nga kuan. Sa Mabulo. Okay. So, usaday ka ito naka-appeal sa retreat? Retreat po. Kuya, no? Ito nga. Balik na po ko kay murag arang man pangita, pang income ang panaksi, basta makugi lang yuga. Basta makugi lang. So, pag panahon ng Duterte, unahon ka nga, balik na ka? Balik na ako. Nga naman, naka-feel ka nga kuan? Safety kaya ito na. Agi kuan, bisa gabi kuan kayo. Safety panahon Duterte? Unang mula kag balik na ko panaksi? Kuan na yun. Bubitaw na ka kayo. Wala na yung kuan. Pastilan, no? Pastilan. So, mo ni kanindot, no? Sa imbisan sa imong kaagi na ibang mga manulis pag na mga taong, grabe ang imong experience ba? Nga, na mga taong dautan, nga inana manulis og taxi driver, ang uban po taxi driver mo, pwede manulis po silang pasahero, no? But, nakanindot, kay kining imong gihimo, kinini ang, nakay na habilin sa imong taxi kada na imong habilin imong iuli kay kadaghan naman ka nakauli og mga butang karong buwan na kaduha ka nakauli des dewa HP o katong usa sa to cellphone to sam to nga cellphone sapatos ato ni katong last katong sapatos usa nga naa diha nga giuli sad pero wala pa ni wa pa ma-claim ni sapatos di lang kumutug-an unsang sapatos basta di adere nga giuli sad niya des tong sibianan. Okay, so karon unsa man hitabua ni amanggod ang si Angeli may buntag nimo? Mayong buntag attorney. Kumusta man ka? Ay, naibtan kog tunok nga. Nga nabalik na ang gamit. Stila no? So nisakay ka ni Kuan, Ryan diin manggikan? Sa airport. Sa airport may pag-abot nimo? May pag-abot jud. Oo, kay si kinini ang Angeli, kuan siya na sa cruise ship, no? Unya sa iyang gikasulti namo kaganina nga ang iyang cruise ship dili magbiyahe sa Vancouver, Canada nya moadtog Alaska nya balik sad ana. So niuli sa diri mga kagalaan kay buot sa mo bisita sa pamilya, no? Kana bang pila magkakatuig ng cruise ship? Bali 3 years. 3 years. Pero sige na kaguli-uli. Kuan katong last na ko nga company 10 months contract man. So pag uli nimo kaganina ni kaganina jud. May pag-abot sa airport. Sa oras ka abot sa airport? Mga alas 5:30 sa kuan attorney. 5:30. So sakay ka gikan sa airport padong diri sa kuan. Diri ka pahatod sa inyo. Oo, sa opera. Okay. Pagkahuman, ka sa mga gamit, nakalimtan mo yung laptop. Nakalimtan. Nangita na ko asa ng laptop in kula. Kay nungdong ko nabilin. Ay mo mga bag diri sa baggage gibutang? Na ako'y duha ka bagahe, nya naman ko'y hand carry. Nya nagdamag ko kaning tumbler sa tubig, mura pod ako kani. Kaning nya naamad diri ang laptop, naasa gisandig na ako ba. Pero naman tatoy ikaw pwede na makabiba nimo, no? Kay importante ba na ka biyahe bitaw ako biyahe sa ko. Lahi kayo o kanang ako na ko'y laptop nga dadon or iPad ba kang dadon pero kana bitaw why di mo isud og bag, isud gyud og bag pero wala bitaw dili bitaw sling bag dai. Lahi kung mag-travel ka, mas mayo good nga ka mga body bag, importante kayo. Kay, usay makalimtan mo ba?
Lagi. Oh, nga kuan kayo. Straight to the point. Atong balikan may ganito mga bisita karong buntaga mga kaigsunan di sa tong si Bianan si Angeli Dinoy o si Ryan Intisi. Ang nawad-an og ang nakakita og karon na uli na mahigala mong butang. Okay, Angeli, atong balikan nimo Angeli. So pag naog nimo na kay baggage nga gibutang sa baggage nga bahin. Sa luyo, oo. Sa luyo, pila ka bag to duha? Duha dagkong bag niya, presyo mo dagko gyud. Oh, so gitabangan pa kanya. Kitabangan ko ni paggawas. kay oo. Okay. Paggawas. So ang imo hinuon nga diya ka sa likod ng lingkod. Oo, sa likod. Wa na mo bantay imong laptop to ba imong Siemens book to ang imong passport to ang imong kwarta. Wa jud nako mabantay gyud. Or na excited na ka nga naabot na ka. Mura siguro or jet lag. Oo. Nawa gyud. So kanus man ka nakabantay nga nawagtang? Kuan na kaning gipuka pa nako akong anak man. Gadua-dua pa mi. Unya pag kinahanglan na akong kwaon akong laptop kay nakoy buhaton. Ko asa ra man akong laptop ma. Unta na ako sa akong mama. So wa man ka nagdagkuan. Laing bag mao ra man imong gidala. Mao to nakahinumdum ko hala nabilin di ay na taxi. Mao to akong gikuan akong papa. Gitawag nga magpahatod ko sa airport kay wa jud koy wa ko kay ba unsa nga taxi to pangalan wala. Nalimot gyud ka. Nalimot jud ko. Still ano ang kuyaw ko to panalitan kung nasakyan og laing pasahero. Mao jud na ang ako na oo. Kay pwede man ang driver og honest nga dili manghilabot iuli. Ang problema kung nasakyan ang laing pasahero unya ang pasahero may nida. Mao lagi. Oh. Nigdas pasahero na mura balag iya. Magpaso-paso mura gyud iya. No? So swerte kayo. Swerte. Oh, so ikaw kinini ang Ryan pag human nimo og hato dito sa opera, diin man kani padong. Padong ta ko rahi po naton kay panggabi man ko mauli na ta ko kay pahuway ko ba. Ato nga kung mahaw ko daan diri sa may Redemptores kan ana na mo. Pag kuan ako pag abot to pag naog na ko na may bag sa luyo. Ato nga ko ako na mo to dito na lang ako diri kay ari man kuan ako dool ra pud ba. Kuan. To nga ug na kit-an pa to din ako pag naog niya. Mauli maapas to nako. Ako una-una wa mo ko kakuan kay daan man giagian gamay. Nya ubos wa ko kag lain pala no mo angkon. Okay. So sakto sad imo na uli just to si Bianan DYHP. Safety ba. Mas maayo. Okay. So at least na okay na, at least na uli na kining maong butang. Pero unsa to imong giingon Ryan, ang imong panaksin o kuyaw sa imong kaagi di ay kay sa 2011 naagian ka magtulis. Unya mo to nga ingon ka nga medyo wa na ka magnaksi kay mura og na trauma kas pang taxi. Kay kini bitong taxi driver di pud lalim nung ikaro usaba. Ngano ka nang uban bitaw di man mo pasakay og mga lalaki. Pero ako og tanaw nga wa nagi kay laing mahimo to na mingaw labi na guay pasahero. Kuan sayangan ka. Ano lang yung ka? Magampo lang ka nga di. Po na lang yun. Di tanay tulisan, no? Pero lahi po ni mo experience kay pag last year matud nimo balik nga kapang taxi pagka 2016. Nimo Duterte na, marag safety na. Wa jud ka katilaw na og inana nga problema. Pero pag last year nakatilaw na sa kag problema sa mga ano man, no sa tabo Kuan po na akong pitaka diya sa kuan, kulon. Unya. Kuha. Unya, unsa man hitabo? To nga kuan po lagi kay akong gipangutana nahog yung away yun. Ito nga na kuan gyud. Ngano gidagan ang pitaka? Gidagan niya natoy sulod nga 29 kita to nako nya. Ang lisensya biya na biya dito ang nakuha no balik ang pitaka. Wala to lagi gipasa-pasa naman nila. Kining ikaw no murag do na kay kuan ipapumsoy tingali ka. O sa mga kuan pa, o sa mga insect pa ba? Ipapungsoy ka kay mura og sanggabon siguro kada. Ato nga gi komedya mga kagalaan. Bitaw na may mga tao nga sultihon, pirmi, napoy-uban nga kanon na kita kuan problema ba? No? So kining imo murag inoon og sa katiguangan pa ipasumpa lang ito tambalan sa sikihor. O sa mga insect pa ipapungsoy lang ka nga pagkatao. Pero og atong tinuray lang iyampo lang gyud sa Ginoo pirmi. Og gina nga ilikay ta ining mga problema, no? Kay lisod man nga kanana ang kwan. Do na bitay kanana ang nakoy akong na kanana na istorya nga usa ka sundalo ba. Ingon sa inig ampo gyud kuno niya kanang padong gira, iya ko dong ampo nga Ginoo.
ilikay lang gyud ko sa mga katalagman na call ko rin, matimingan yung gawa, gigira yung matugnan. Na istorya na ko to sa kasundalo sa na-retire na lang ko, sir. Wag yung ko kitag pinusilay. Pero dito, mga higala, nakoy laing kailasan. Bisa, si ko na day. Colonel Espinido. Nga, bisita na ko dali. Ang yan, pagkampo, dili, yun, nga, ayo, may ilikay, Lord, kay, di na masakpan ng mga tawhan na ilikay mi, ipa-engage mi, unya protektari lang mi. Lahi sa itong pag-ampo si Kwan, Colonel Joby Espinido, mga sukitig paminaw, iya kong gitudluan, ano yung unang kapag-ampo ito ni. Pero ang among mga nahibawaan sa mga tekstos, Biblia, labot sa mga protection, pare-parehara, medyo nakalabaw to sa nagug-usa di ay. Ang iyang ingon, inig-ampo niya, dili ko na sa mampong ilikay mi sa mga dautan, yang ingon niya i-engage me sa mga dautan para nga mapuhag sila, pero proteksyon nila sa mi. Hindi ko lang ikata-katawa may gala. Pero kining imo rayan konjuga pirmi. Katoliko ka o Katoliko o lain kag relihiyon, bueno magampo sa gapon. Katoliko ka na kay rosaryohan sa imong sikanan. Magdada ka. Santo Niño. Oh. Kay aron nga kuan ba? Hospital po ta sa ubang tinuhan. Magampo gid kanunay. Niño aton ni kay bawal man na sa LTO nga na magbitay-bitay gol. Bawal. Oh. Santo Niño ra na sa handgrip. Oh. Kuan ba? Okay. So karon pasalamat ta mga kagilaan ni ining atong nahimo karon buntaga mga sukitig paminaw nga ni usa ka taxi driver nga ni uli no usa ka good Samaritan mga higala sa maong laptop na kumpleto man ka to Angeli okay ra kumpleto ra kay basin nga ay nauli niya na ibanan. So okay magkatutanan laptop unsa pa to laptop ug ang kwarta waray kuwan sa kwarta. Okay. Hasta ang Siemens book nimo na passport. Siemens book. Visa. Kato. Naman sa visa. Siemens book. Naa dito ang visa. Ang passport na ana dito ang kuan. Sa passport to dito ang visa nimo. Okay. Ang Siemens book importante sad kay lahi po na siya, no? Okay, so at least nauli ra. Kay ni aka karon ni bisita sa imong pamilya, importante mo ibalik nimo katong mga dokumentuha, importante man kayo. Importante jud kayo na akong hunahuna gud ganina bahalag dili mabalik ang akong laptop, basta mabalik lang ang passport ug Siemens book. Maura gyud na ang nasa hunahuna. Wa gay ko kahinumdum nga naday ko'y kwarta nga gibutang sa didto. Stila no? Ay, oo. Okay. So sige, so nindot atong kabuntagon karon nga diin na uli gyud nimo, lipayon ta karon nga ako nalipay ko ganina nga tan-aw ba nga ang atong auras kabuntagon anindot no. Nalipay kag dako ni nauli gyud ang maong butang. Ang taxi driver sad nalipay sad siya kay kana gong makatabang tas tong isig katawo malipay man sad ta no. So unsa may imong mensahe kining Angeli ngadto ni Ryan. Kay Kuya Ryan, salamat kaayo ya. Muhatag ko gamayng pahalipay ya. As in di man makuan sa kwarta gud ang akong kalipay gud po. Kay nabalik gud ang importante nga document sa ako Kay pagpanarbaho kailangan jud ang passport ug ang Siemens book. Mawala lang laptop basta mabalik lang yun ako ang passport ug Siemens book. Sige yan, ikaw yan. Sa may kasultihan. Ato i-encourage po itong uban nga mga taxi drivers no makakita gani nana ato lang yung giuli. Sa hero lay akong kuanon nga di lang gyud magkiat-kiat. Bantayan lang ng butang. Kay usahay po na mahabilin po ng uban no. Lagi ang driver may makapunit. Bitaw, mo ni problema actually. Kung naay mga drivers nato, daghan mga taxi drivers nga mga honest. Doon pa yung mga badlungon uban pero daghan po ni nga labi ng mga listeners sa HP, mga tarong ba? No, unya dayon kay manakod man ng aura god sa mga taong mga magtanarong ba, no? Daghang mga dautan sa atong katilingban pero doon na po yung mga taong mga tarong. So karon kinini ang problema kung ang taxi driver tarong nini makasakay nga lain. Nya matintal ba? Labi nag magukab-ukab sa laptop, pero niya may laptop mo opportunity naman Nya labi pa inigukab niya arbay kwarta, di ko na niuli. Ato lang ikatawa. So sige, salamat kayo sa atong kabuntagon karon nga niata nagkatapo karon buntaga o niya salamat yan ha. Padayon sa imong pagkagud Samaritan o niya importante na no. Nya ikaw mahimong modelo sa mga naminaw sa nato karon ug nga mga taxi drivers nga
importante na makauli ta sa mga butang nga ang iuli labi na kining atong kuan po nya nanarbaho iya po ning tinarbahoan in taon ning kwartaha, no? Cruise ship gud siya nya di pud malalim ang pagtrabaho, di ba? Angeli. Why day off? Why day off ito kay barko, no? Why day Kung off? sa may pamaagi dito, kay panalitan ka ng barko, tinuod bang tuamos dagat, mabutang mitar tinuod na nga why day off, kay kaman. Pero doon na mo'y adlaw lang yun nga makapahuway mo, di mo magtrabaho. Hindi na. Kuan lang, kanang sakto lang, mga 6 hours ang pahuway. Pahuway, Kay mabutang bitang why day off, kinago ka sa kuan, nga magbabawad, mingon nga, bahala mo magbabawad, total day off na ko. Mutabang ka yun, no? Every day, Monday man dito. Di wa man jud kay kuan, wa jud off gyud, di man mohatag ang imong manager. Grabihan no. So inana ang kahago sad ba? Tinarbahuan gyud nga kwarta mahigala, hinaguan gyud. Unya kanana ang may kay na uli ka, so at least dugay-dugay ka nga pagkabakasyon karon o sa may plano nimo? Dugay-dugay sa kay bantay sa ako sa akong anak. Nga akong mama kay need pag kaning magpa-check up sad kay naa siya thyroid cyst. Mong ni uli sad pud ko. So, importante kayo, no? Nga kuan, so imagine ka yan nakatabang ta sa atong isikatawo karon nga kining iyang tinarbahuan taon gikan dito na iyang mama nga dunay thyroid diri, nya dunay iyang anak nga iyang giuli kay ang imong anak matud nimo ganina murag gimingaw ka sa imong anak. Mingaw, every time nga mag-video call me, uli na mami. Ayaw work. Murag sakit maghuot jud akong dughan basta makadungog. Ingon ana. Dili malalim, no? Pero at least maka-video call ra mo dito sa tuwas dagat, no? Na may internet pero perti pong mahala. Oo, pastila, no? So na ang kamingaw ba, no? So mo ni ang kwan na mo na nga na ay tigom-tigom gamay unya pag-abot diri na wagtang lang kay to ang kwarta dito pastilan. So salamat kayo anindot atong kabuntagon karon unya hinaot unta, no, nga ikaw yan, no? Labi na nimo padayon lang kita. No, kay way mawa na to magtinarong ta ning kalibutan ha. Unya wala pinaka-importante. So salamat kayo Ryan, NTC taga Balisong, Argao. Ang imong taxi unsay ngan ani? Si Katoy. Taxi. Okay. Sige, salamat kayo, no. O ikaw pod Angeli, salamat sa pag-abot nato karon butaga. Okay, may gini kay kuan paminaw sa kag DWHP di ay. Akong mama pod. Sige, hasta ka yan, no. Sige. Salamat kayo o gamayng buntag na tanan. Standby may gala.